Pebrero 19, 1995, ang Arsobispo Patrick Cronin nipahulay na sa laing kinabuhi. Daw kagahapon lamang nga siya kanunay makitang mapahiyumong nakigambit sa mga kabus sa balay sa Arsobispo. Daling milabay ang mga tuig. 25 katuig human sa iyang kamatayon, mahinumduman pagihapon siya isip tao nga adunay kasing-kasing nga malulot. Domingo kadto sa buntag, Disyembre 11, 1938, ang Obispo James Hay sa Cagayan de Oro nisugat nga mahinangpon kang Padre Patrick Cronin ug sa mga kauban nga Columban diha sa iyang diocese ug mipasabot nga ibalhin ang probinsya gikan sa panggama sa mga Hisweta ngadto sa mga Columbans sa inanay nga paagi. Ang pagka-obispo sa Usamis ug labaw sa tanan sa pagka-arsobispo sa Cagayan de Oro daw katingad-an nga mga panghitabo alang kang Arsobispo Patrick Cronin. Kay nganong ang usa ka batang lalaki nga gikan sa Monegal ug Tullamore, Irlandia makadawat niining dakong sangon tungod kay alang kaniya mas maanindot pa ang magpabiling yanong kura paroko. Si Arsobispo Patrick Cronin natawo sa Monegal ug nabunyagan gilayon ni adtong Nobyembre 30, 1913 dito sa parokya sa Dunkerim, nasod sa Offaly sa diocese sa Killaloe sa South Central Irlandia. Sa iyang panahon, adunay nahitabong gubat batok sa Inglaterra ug sa Irlandia. Sa nagpanuigon siya 7 o 8, ang iyang amahan nga pulis gipusil ug namatay diha sa ilang balay. Apan midako siya nga wala maghupot ug kasuko. Hinuon nagdako siya nga mapasayloon ug mahigugmaon. Prayerful man, man of prayer. Mahinampuon siya unya iyang pag-ampo namunga gayod nga ang mga sama bitaw sa iyang childhood na ipusil iyang papa na alim pinaagi sa iyang pag-ampo. So kanang mabungahon gayod nga kanang pag-ampo bitaw tinuod yun na pag-ampo na unsay atong mga problema sa kinabuhi atong dalhin sa Ginoo para maalim pinaagi sa Espiritu Santo. Grade 7 pa lamang siya sa dihang nabati na niya ang tawag sa pagkapari, pinaagi sa Retero nga gipangunahan ni Padre Saul, usa ka Hisweta. Labing nahintit ang iyang interes sa misyon tungod sa kanunay niyang pagbasa sa mga magazine African Mission nga giimprinta sa Society of African Mission sa Cork. Naordinahan siya nga pari niadtong Disyembre 21, 1937. Sa nagpanauigo na siya 25, human sa ordinasyon sa pagkapari dito sa parokya sa Dunkerim sa nasod nga Irlandia, gihangyo siya sa ilang superior sa Columban Missionary sa pag-adto sa Mindanao, Philippines nga daw maogayod ang luna alang kaniya. Uban sa grupo sa mga Columbans nga sila Padre Richard Brangan, James Corrigan, Thomas Kalyahan, Dennis Murphy, Francis McCollege, Martin Noon, Hugh O'Reilly nga mga taga-Irlandia, Vincent McFadden nga Amerikano, o Francis Chapman nga Australiano, misulod sila sa Pilipinas ni adtong 1938, tuig human gisaulog ang ika-33 ka Kongreso Eucharistiko ni adtong Pebrero 3, 1937 nga gipahitabo sa Manila. Ang Diyos nga nagpahitabo sa mga wala damha
Siya nga adunay pamaagi sa pagpadagan sa kalibutan, nga mas maanindot pa kay kanato, nakatandog ug nakapahinuklog kang Arsobispo Cronin, tungod kay nasaksihan niya sa inanay nga pagbag-o sa dagan sa iyang kinabuhi. Napamatud-an ni Arsobispo Cronin sa pagsugod niya sa iyang apostolado nga kung buot niyang mamahimong tanang butang alang sa tanang tao, kinahanglan nga siya mahimong sensitibo sa lokal nga kultura ug kostumbre. Imuon man, nakatuon siya pag-ayo sa kultura sa mga Pilipino nga sa pipila ka tuig nga milabay, usa ka misyonero ang nakaingon, "Sa among panagkukabildo, mahitungod sa pagsabot sa kultura ug kinaiya sa mga Pilipino, si Padre Cronin ang labing katuuhan." Nahinganghas siya pag-ayo sa iyang pag-uswag. Sa walay pabor-pabor, mahimong pastor, ug sa wala madugay, gihimong obispo, unya nahimo pagayon nga arsobispo. Sa panuigon nga 38, nahimo siyang obispo sa bag-ong diocese sa Usamis nga giinstalar ni Obispo James Hayes, SJ. Sa matag-uswag, dili siya makatuo nga kini nahitabo. Matun pa niya, "Kung gikan pa lamang kanako ang desisyon, piliun ko ang pagka-paroko aron mailalamang ako sa akong mga parokyano. Busa, inaisultihan ko ang makagagahom unsay angayan nga mahitabo, mas maayo pang maminaw pag-ayo." Matud pa niya. Ang pagpaminaw mao ang maghatag sa kaikag aron mapaminawan ang inspirasyon sa Espiritu Santo nga anaa sa atong galamhan. Busa sa kanunay, uhapit mataghapon, makita si Arsobispo Cronin sa Gaston Park sa Cagayan de Oro, maglakaw-lakaw nga nagaampo na minaw sa panudlo sa Espiritu Santo. Usa ka pari, si Padre James Corrigan, miingon, "Ang iyang pagdawat nga mahimong obispo sa Usamis kalipay alang kanamo. Tungod kay walay laing, mas nakaila sa sitwasyon ug sa mga problema sa tibuok diocese kundili siya. Ug sa milabay nga napulo ka tuig, human nga napili siya nga chief pastor, nagpakita siya sa kahana sa buhat sa mga pastoral sa bisan unsang bahin niini." He would always say good things to people, say not their negative, not their weaknesses, but affirm people. He would always say that to us now. Sa iyang pagdala sa mga pari ug katawhan, makita ang iyang kaayo ug kayano. Ang dedication ni Archbishop Patrick Cronin sa simbahan as a good shepherd in a big diocese, archdiocese of Cagayan de Oro. Daghang salamat. Daghan sa atong katawhan mangita sa iyang panabang ug sa kanunay iya kining matubag. Apil na niini ang mayor sa Cagayan de Oro o ang mga taong nakasinati sa kapait sa panahon sa diktadorya ni Presidente Marcos. Nagtuo ko nga ang Ginoo naghatag kanato kang ni Monsenyor aron mahimo nato nga sumbanan o mahimo nato nga mapangayuan nato sa atong mga tabang. Kun mahinagmo niya ang mga tao, matagamtan nila ang iyang mainitong pagbati o kamatinud-anon. Sabi mo doon sa ilang kinahanglan, ipamangit niya. Ang iyang kakugi alang sa espirituhanong paglambo sa katawhan, maoy nahimong inspirasyon sa mga pari o katawhan. Maikagon siyang muhimo sa mga proyekto
alang sa kaayuhan sa katawhan. Nakapundar siya sa istasyon DXDD din sa kadugayan iyang gihatag sa diocese sa Usamis kang Obispo Jesus Varela. Ang mga kapalian, lungan ngayon sa pamilya, sa buot na kayong lamisa. Lungagan ng lamisa. Lungan ng Angelos. Lungan din ang po. Eh, mga amalayo. Sa matag pakigistorya niya sa iyang mga pari, muingon siya, pag-ampo sa kanunay, maglakaw-lakaw sa dalan, matag gabi. Nagatuo siya sa obserbasyon ni San Agustin nga nag-ingon, kinsa kadtong tinuod nga nag-ampo, nagpuyo sa tinuuray. Nahibalo siya sa gipamulong ni Papa Pablo sa iyang pag-ingon, kung walay pag-ampo ang kinabuhi sa Kristiyano, sama sa usa ka kandilang na palong. Siya ang taong mainampuon. Bisan asa siya mulakaw, walay laing gigunitan mao ang rosaryuhan. Sa matag gabi, maglakaw-lakaw siya sa Gaston Park, Cagayan de Oro, aron sa pagpakigiusa sa Ginoo ug sa kabuhatan. Mapagarbuon siya sa ospital sa Maria Reina, nagipatindog sa mga madre sa St. Paul de Chart sa Cagayan de Oro. Apan nakita usab niya nga dunay daghang kulang alang sa tinuoray nga serbisyo. Kaysa iyang pagbisita sa mga parokya, daghan ra ang mga masakiton nga siya mismo masakitan nga mutan-aw ni ini. He is really a saint for me. He is so close to the Lord, and that is why he is being loved by the people. Nailhan usab siya sa iyang pagka maamumahon ngadto sa iyang mga kaparian. Kanunay niyang pangutan-on kung sila magkita. Aduna ba kamoy makaon dito sa inyong parokya? Kung makita niya nga gisi ang ilang karasones, moingon siya, Padre, pananaw dito sa akong aparador, pangita dito og karasones. Siya usab na ila sa iyang pagkapasinsyoso. Gipasabot niya nga ang mga misyonero kinahanglan nga muamuma dili lamang sa espiritual nga panginahanglan, apan apil usab ang kagutom nga material. Sa ato pa, panginahanglan sa lawas ug kalag. Busa, aminado siya sa mga proyekto alang sa sosyal nga serbisyo, sama sa pagpauswag sa mga mangingisda ug sa mga kayutaan. Iyang naangguhan ang giingon ni Jesus, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang ug sa paghatag nga walay kalinggut-gut. Iyang hatagang pagtagad ang mas laom nga kagutom nga mao ang espirituhanon nga kagutom. Ang material nga panabang ug espirituhanon nga mga panabang o pag-amuma kinahanglan nga kanunay gayong mag-uban. Nailhan siya sa mga tao sa Cagayan de Oro na usa ka mapaubsanon nga tao. Matinud-anon. Amahanon nga pag-atiman o ang gugma niya. Tabang alang sa pagsusi sa kamatuuran. Kanunay siyang basa sa mga mantalaan, libro o magazines, aron mulambo ang iyang kahibalo mahitungod sa dagan sa panahon. Ang panaghigalaay alang kaniya, usa ka maanindot nga bili nga angayng huptan. Busa makita kini sa mga nakaila kanila ni Father Chapman o ni Father Hennessy o kaniya. Busa daghan ang midayeg sa ilang pagtinabangay, isip managhigala. Sa iyang pagkamaaghop, iyang gidawat ang mga madre nga Missionaries of the Holy Family, isip founder sa maong kongregasyon. Abli ang panghunahuna sa kamahinungdanon sa makabag-ong himan sa komunikasyon. Sa pagbalik niya gikan sa pagtambong sa Konsilyo Batikano II sa Roma,
mibati siya sa kamahinungdanon sa komunikasyong pagsibya radio istasyon. Alang kaniya, maukini ang tubag sa mga panginahanglan sa katawhan na gigutom sa kamatuuran. Matod pa niya, kini nga istasyon sa radyo makatabang sa pag-edukar sa mga Pilipino, ilabi na kay hapit matag pamilya dunay mga radio transistor. Nakita niya nga dabaw kining kinahanglanon nga himan kay samantalaan tungod kay kadaghanan sa mga tao sa Mindanao kaniadto dili pa makabasa. Iyang giauhag og labaw sa tanan, gisuportahan ang mga madre sa Daughters of St. Paul aron motabang sa pagpalambo sa lamdag, mantalaan sa Arsadiocese ug sa pagpadayon sa ilang apostolado sa pagsabuag sa maayong balita inaagi sa radio ug television. Nakatuon siya sa mga bili sa Pilipino sa pagdawat sa kabubuton sa Dios. Sa diha nga nakita niyang ang mga nangangubang butang tungod sa violenting buhat sa kabuhatan ug mga tao, ngingon daw sab siya nga pagbuot sa Dios. Hinaut unta na kining atong hanggumanan sa kinabuhi ni Arsobispo Patrick Cronin mahimong kanunay nga tuburan sa atong kadasig nga magpuyo nga Kristohanon. Daghang salamat.